babaw sa tanang babayi sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwa. Ang imong pagsalig sa Diyos, dili kayo ikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwa. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Magganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtakan sa imong kinabuhi, aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa